Kabibo ba? Di masiko. Uy, kainit. Maguba ako makeup palihog. Uy, kamubo. Diyos ko po, Lord. Hey guys, what's up? It's Angela and welcome to another vlog. Oh my god. Kuan dito karon no, October 22 and alas 3 na sa hapon. Pink cake ko karon kay mag photoshoot ni nade si Clark gyapon push ed. Ang mo picture na mo kay iyang friend si Limay. Yes. Limay. I call her Limay. Limay? Limay na siya. Limay jud siya. Tinuod niya nga ni Limay. Hindi siya mag Lynette May ana. Dili di ay Limay jud siya. Ganiha, dapat alauna jud among dapat alauna jud among lakaw og sapod. Dugay man nakaligo inyong basic cake. Napay naglimpyo sa kamhanan nga kondo. Gikuan nila ang CR. So di ko ka to siya na move og alas 3. Nami sa Ayala. Kay diri daw mi, mo stop me. Dili iya ibilin ang sakyanan Sa Ayala. sa Ayala. Anya maglakaw rami kung asa mi iabot sa Ginoo char lang. Kung asa mi maabot ka og sagbot. Ano bitaw kay bawo oy basta ganahan lang ko mag-vlog karon kay lang content. So nakita na mo sa Rustan si Kitty Cat Cat. Wala na lang ko nag-vlog. Dugay wait, September 1 among last kita I think. Anya mo wala na lang ko gi-vlog kay basta nyag masita ta sa guard. So karon kay mo to mi sa McDo kay na ako kailangan ako props para sa Instagram. Mao ni akong giingon nga do it for the gram. Ano magkapik ka? Part siya sa props akong this way to freshness. Fresh ka pa ba? Change of plans tanaw. Dapat sa Ayala lang jud may magkuan pero dool gyapon siya sa Ayala pero nami sa Cebu Business Park and then dere mi kay na i-shoot si Clark pod sa iyang video. Mo ni siya akong outfit karon. All pink inyong bedsheet cake. And then, kangit-ngit ba? Bibo ba? Ay, okay. Wait. Para okay na. Okay, so balik. Ay, delete na lang kakapoy. Tsaka ha itong blue bro. Ano siya, dire na may mag-picture me na ako'y gi-prepare nga. Tulo ka. Tulo pa na yung mga Limay. Gilibak ko nila dito guys. Pero nakoy tulo, dili siya tulo. Nakoy tulo na lang ka outfit. Sa tinuod lang na ako'y 5 siguro ka outfit. Muna siya giingon nga for Instagram na jud. Laba na to dire. Muna siya si Limay. Muna siya mo picture na mo. So if nakainom mo sa akong giingon nga dapat papalit ko og para props na ko, wala. Wa na to siya dai kay iced coffee gud akong kailangan. Well, aside sa props, kailangan sa jud nako siya para nakoy energy. Wala na dai ni palit na lang og fries so medyo burot akong naong karon kay salt na i-jeep so kita na ako nila dyan na malibog lang ay kao oy Funshoot rin eh guys putsag ko sa iklan Let's see. Darker para magawa something. Okay, 1, 2, 3, go. So, nasita mi, namamasita. Mamalhin mi pero mag-change outfit na. Ako lang gi-change akong eyeglass sa ani nga. Nice kayo siya. Kaya ko ka-realize. Kaya ko gamit ani balik. Ano siya. So, mag-ilis na ko para sa akong second outfit pero ayun lang mag-pan-out. Ay, kainit! Belihog lang! Diba ito karon kay street gihapon among peg pero may buba. Kuan siya, tawag ani. Uy, ako makita. Perga shorts ko ha. Ano ba magbawas akong storya? Para lang nakoy clip ba? Blur na ako na yung makita nga. Hindi dapat makita. Ay, kainit, palihog. So karon kay mag-skirt na sag ko. Skirt. Aray. Makita ko dago. Kabibo ba? Di masiko. Uy, kainit. Maguba ako makeup palihog. Uy, kamubo. Diyos ko po, Lord. Wala, mubo juga siya, Lord. Ay, palihog. Dahong kwarta, Wala, mubo juga siya yot. Nya, mag-blazer inyong basic cake. Ay, matabunan rin dahi. Kay laban. Para Instagram, rin siya dahi. Pero kapag nakalakap ka, yes. may gumulit pa. Ay, laban. Exercise din ako. Kainit. Ano siya gitawag nga tiis ganda kay ko karon. Sakit kaya akong tiil tungod gahapon. Same boots. Pero laban. Ay, umura. Update. So, sa second outfit, wala lang na ako gidayon nga maglakaw-lakaw may mag-boots ko kay dili na jud kaya sa akong tiil dai. So, dire may nag-shoot. So, ako
Lain kay ka. Nadyo ko ingon ni mo. Kalma naman yung outfit. Pangkatog. Igon na siya pangkatog. Wala na akong pinaka-comfy nga outfit. Ha? Turista. So, mo na siya akong outfit, guys. Ako na siyang ikatulong outfit. O niya, isungog ko niya. Mura ko nung matog. Either matog. Mura ko nung nanay. Lami ka siyang sunugon sa ko ano. Lami ka siya sunugon na. Mura siya na akong nanahan. Apo na yun. Mga, hi, Miss Beautiful. Anagin mi sa YouTube, no? Natuyok na namo diri sa Okibawa sa to business park to work sa may Immaculada. And then namin nakitaan nga street food. Amoy challenge si Clark nga mukhaan siya spicy kasi siya hilig og spicy. Ko dadadari. Mura kog salbakuta. Bye. Sa kalima. Yammers, kain tayo. Kuan din siya no, utok ko no sa baboy. Di raman ko mag-uol ko mukaon ko ani kay mukaon ko tuslo buwa. Abi na ko ginabot niya siya pag first. Basta kaya kong likod. Black. Basta kaya ko likod.